Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko abigi mamakinag mapiarkan sa nap kagabi mantualungan arbia ika-2 si Mars ragun 2022. Mga bangsa ko apo maginag isap mana pag-usayin tanong si inang uto akatir wallahu subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Falamma nasu ma dzukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa akhadna alladhina zalamu bi'adzabin ba'isin bima kanu yafsukun. Gunid na tigwala kalipataniran so piyakiin kakiran na piyakas lang kami sa maliwanag so mga tao ifse pariran aging kuto marata na inisugatami aging kuto siksa saging ko to mga tao miya mga kwala lumiyawan sa tipu na inisugat ang migiran ng tasiksa aso kinisugat yung kiran na kiyadan siran sa Panginam uba siran nun makasalang sa maliwanag sabab saging ko to akya pa nga kwalairan. Mga bangsa ko gingan na naayat na tanto wa miya kalala kapipiligro niyan sirkatan wa mga tao pupagintaw sa giyang kaya liyaw lupa ino to na upuun so ini panapaos adi ka pa kayang gulawlaan na gulaw lang ng mga tao na ay abuwa pakas lang sa maliwanag o pakatan awala aging kutuwa rarangitian na subsipar sa marata. So di sipar sa marata agusto di gulaw lang o marata na dito di maka pragrags giyang na ayat mga bangsa ko na siyo to inituron o tutulang o mga bani Israel guni ko isa parkiran wala o basiran dinggil baka ko alungan na sabto na ini sa parkiran o basiran giinggil baka Pamana, andi ko mau alungan na sabto na din nakangil ba ko. Hali dia tigo English. Naipsu na ko ta mga ba ni Israel na sunsiran si isa kili daragat. Di sila ni mamakarangay ka, di ka pa kaya basiran gila ba ko alungan asabto. Na tiniubasiran walau benar adi silang panggalabak. Anda kung ikaw mau alungan na sabto. Asisiran kili dumpas sa kili-kili daragat tapi-tapi kay na makaw mangutang mga sada panis sid mang busa tapi-tapi kay na rosiran nun di teman
ah, bebaton niran no mga moduliran ayaman na miya makapiyapia mga sada. Nakina mo mga Bani Israel ka. Miya makapiyas sada. Na may kaakad. Penalo ko na nila nagyang ko to sada, mga sada na apya so pipi kaudang. Ada beranon keton. Dito nanda pa po nasa daw to naguandap ke libon. So tiswala apa man naigira pag-examine niya so pagtaw. Na ayaman niyan. Na di niya di pakapagukito-kitan ka. Pagilay niyan so antaw onon tutumangkad nagu antaw onon di isindag. Kagid na paman na mamakapirad no to. Agitod ni kulaw la. Nati kuno sa bed kira na. Eno tano ready petug sa ang mga sada. Gira along na di maatan na tumaan tanong sa mga tangkal. Mga pokot, mga remo. Na mau masuk Sabto na kaya ramuan siran, kaya poktan siran, kaya tangkala siran. Na alawan na hada tiran na miya kwa tanong. Ay importante na ada tanong gila baka kung alawan na Sabto. Di kuno sabada kapdi-pdigan buna diniwanan suwa kaswala na petupangan tanon yan ay tama na kapaparati at tanong si wala. Now punyo na suwa nangyas kami kano ba na pagkatanan wala siksa tiyo ba amay ka ba niyo na pangulawla. Di manong sabada sa kami pamanakin na matami makailay natang ilami mga nag ka ay importante at tigiran na di ka meron pa doon. Manan na miya talo siran lompo ko. So primo pupukot pembal sa tanggal ikadua lompo ko. Napsepar adi penggulaulaan agi yang utua suweniran ikatalo lompo ko na giyang ko to matangga makailay na tangila nga makanag nasok yang gulaw to kagid na mo maswalong na Jumat nagwiran na kay pamatad nun na nga mga tangkaliran mga pokotiran remo so masuk niya manapar natiran na ngyas kami dakan wasa pa rin na yala na saksi ko nga siya para na misiran. So pumasok mga padun na singa siran tiran na nakilabot ka sa siwairan. Pagan ta sututul kagi mo masuk along na Sabto. May puno-puno siran sa giyang kutuwa. Mga tanggal lagu mga pokot mga remo. Miya buye ang uto mga tawa miya naan sa kikuwa sa sada. Kaya may liran na kaya pamalapalong mga buuiran, pokotiran, ramo. Kaya ko na kaya mo maswalong anahad. Na kaya salitan sa mga sada piyang wairan. Ay importante at tigiran ada kami ngilabog ko Sabto. Piyang wairan sa mga sada piyang matoniran ini panindairan barang-barang na kaya kinitin na mimbawa dal mengit sa bo sada.
So kung sumyaman na par, nakita tabad din si Ransa kala katiran na ito na madi kiswa. So maso mata nga makailay, natangi lang nga makanagasiwayan. Nabendub na kikomyan. Komyam sang utang mga sada. Tanto siran na masusunor na biya ba sumyaman na para basiran tatabada sa kalakataw na ikiswa. Nagya-biya ba nga mga pada kikapipi ay ginaweran. Kagya mo masuwalong na isnin, napipiyad na ginaweran. Kakikausog siran. Napagan ta sututul, kagya lang na arba. Na miyakan na sumyaman na par. Miyakan na sirang kun. Na miyamam sa sirang ada makalaka. So miyamang buel sa remo. Tangkala pokot. Aguso da pamanapar. Atangin lang ang makanag na matang ang makailay na desiran makapalalaka kung alungan na sa lasa. Tamang sa amin ni purud na alungan. Kaya kung namin purud na alungan na desiran makapalalaka. Di ko numyaman na para ito na madimya so ang mga padamya. Nung sira na ida makagamaw. Ay do kaya lakatirang sa mga kalabuang mga tao na la hawla wala quwata illa billah. Palaya siran din mimbelu ya mga amo. Falamma ataw amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasiin. Guwanid na tigwala ang gulaw laaniran ang utay ni sa parkiran. Napitirugiran wala ang beluy kanu ang mga amo akipa kadida panas. Miya ka pragragis kun mga bangsa ko so miro na mo aguso da pamanapar. Pada siran piamaloy. Naguraw ko din. Bagi sirang hun pupakakara. Natigo na miya manapara na. Di kanu ditero na diniyo to suwa kakirarang itangan wala. Ada kanu kasapari na nakatan. Kata amaniyo. Sa kanu mabuhat tigit. Sa kanu mabuhat tigiran na matanga makailan natangi lang ang mga na inukagiyam niya pakinuro. Kakagida miyala niyo so mungkar na din niyo sapar. Kagi ako naging mga bangsa ko mo mas walong na Arabia. Na inilay si Raman naging utang mga tawa da pamaluya na din na lang bagiran kapalay si Ran miyatay. Bung malumbata ipkilot si Ran sa mga kuburiran na pangulong si Ran. Giyanan. Ayamaanan yan na miyakwa at tuma sa sakatanwa mga kaadnuwala, mga manusia, mga oripnuwala na may kaditan no kumuha sa tuma ko miya nga ipos na ubatan ubadan ay malag na kararangiti wala. Yung kaya mungkar mga bangsa ko apkadin kaya katiruno an Nabi sallallahu na man ra'a minkum mungkaran falyugayyiruhu biyadihi fa illam yastati' fa bilisanihi wa illam yastati' fa biqalbihi wa dhalika ad'aful iman. Sad na tigu Nabi sa maylay niyan rakano sumarata na sapar niyan sang gulima niyan. Now di niyang kagagang gulima kakemuralaanon na teruan yan. Na di niyan kagaga teru kakemuralaanon na ayaminos na giya puso yan na makasagina. Adi maswat saging ko to among karami adin. Nagito ko ni malubaya parati. Ayaman yan mga bangsa ko
Naswallahu subhanahu wa ta'ala na aya kabasan yan sa Quran na la yukallifullahu nafsan illa usaha. Dadin ini paliw gato Allah ko ginawa manusia arwar sa diyang kagaganian. Ngota di nga kagaganader kaya malag na paturain. So kagagang kau ni paturay ka. Lagi yang kaya paman nakapkid na mungkar mga bangsa ko. Ayad na ulo-ulo niyan. Aya malagnap kesugok nagyang kaya dip si sambayang. Igira kuan namyaw mangutawak to. Piyagbangan. Kiamatan nadid maalin kakakad no mga tao si sakarsada. So dimbangan na dimbanga, so dindegang na dindegang. So aya man na marang at napsu no manisa. Giyang ka na nadetaranan namiya kalalamong kara. Ato na itindig ka ko kapkilang ako mungkar ano detaro to. Bubangalabuta ka. O mga labuta ka namiya sawa ka agiyang utakuan. Mga ban Israel aming mga labuta miniraksiran si ko tiyo bawala. Now kabaya ka, melidas ka, ginawang ka. Si kurang ito wala. Napanapar ka. So kagagangaw nasaparan. Nasaparin nga na. So di nga kagaga. Naya man niya nagiya puso ka, naya makasaparan. Kau di tanong tunggulaw la namin itaman tanong. Datar mga bangsa ko, wagi nga ya betad tanua mialuyo an Nabi sallallahu alaihi wasallam agi ako nagyang kanan katarima o pagtaw sa suburno na isa isugat kiran o Allah nagyang ko to kalaka aya maanan yan na kisugat rakano ang to kelkang ano magingad sabab ko rarang ito Allah. Nagina ni pamana isa piakalak sa iyang masa tano amiga di tano magin nga si ko pengad na dusa na ubatan ubadin kararang itiyo kad nantano Arabul Alamin. Kataya pekaranid na giyang ayakawan. Ramadan ka pirabugawi mato na sulsukuan. Sha'ban. Na ayamaan yan na miyakaran ni so Ramadan. Na miyakada kala mga tao. Miyakaw maso Ramadan na doon makapamuasa. O di pemiling umada kala. Mga pabor, makapupunsi ko wala. Pamamagayan niyan kung mga tao. Ariyaw to Ramadan na piyamuasa niran. Yung ito akatiruan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aman sama Ramadan imanan wahtisaba gufira lahu ma taqaddama min dambi. Sa din sa tawa pusan yan. So Ramadan sa aya kaya pusa inyan no naparatian yan si Allah. Nag-arap-arap yang ubalas ang mapapadalam ko Ramadan na irilaon wala so may po sa mendusan yan. Ino mang bumiyalo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aragi maamfum rin adrakahu Ramadanun walam yugfar lah.
Miya siya nagukiadaan sa untong na miya pagus na miya laklak sutaw. Riyaw to Ramadan aw nadad sa kanyan karilay wallah. Ana mata ko mapasang mamuka may kadiga pangkarilaan wala si ko Ramadan na anda kanyan prilay udi ka kalimon wala. Andad na tigunabi kapakasuldu Ramadan napaton sa mga satan. Daya kakibuka ikiran na may makabuka tao. Natiuda ka makapanaubat kung masaa. So satan na dir ka di binasa. Pilalong kanyan na miya patong. Nada ka makapanaubat na ipanuba igira kaya buka nga yang apan kapanaubat kasasaytan na nga. Naginan isabab. O di tanong ka rin lain at hito tanong na untong yan. So satan na ka na mada. Lagi mga bangsa ko ang gede-gede nga man naka igira ka na ba Ramadan? Na piyaso witer at lurakat na wara ka lang na di nga pan kagaga. Uba nga sumbayang na ino to gira Ramadan na walo raka at tarawih ako sa witer na pumiling o kaya din o mano siya captain di ganyan na gira miya kabuka tao na piyaso witer na di niyang kakaya wala nga lang. Ano sabab? Na ino ka man o to kauyati ko Ramadan kakagya papatungon sa mga satan. Natiuda ka ro makapanaubat aki papatungon sa mga satan na ayang nga pakapanaubat may kabukaan naginan. Isa na napiya ka mamsar katano apamiling umadakal apambuka si ko Ramadan. Ikapat aro kuno Islam. Kanad no ba matag gibuwa kawawajibian ka ikapat aro kuno Islam. So 5 aro na Islam na isabu ibaga kaon na miya binasa ka. Naginan amay kay ibarat na di mamuasa ataw. Napakili nga so kibubuka na ba nga din na bubura rataw na matangka. Nawana dusan yan na makapagpadakan. Kagida nga sa pare. Mapasang mga bangsa ko wagi nga iya betad tano amay ka di tano may ka ginawa tano sa nga iya ayaman yan. Napkulola. Giyang ko to kaya sa pare ko mga Bani Israel o basiran dinggil ba kasi ko mababasa alungan na sapto. Nasa katanwa mga umat o Rasulullah sallallahu na ayaw mo ni sa para katanong na so alungan na Jumat o batano dinggil ba kasi ko ayaman yan na wakto Jum'ah. Inuman mga bangsa ko paman na miya kalala limurtan wala ka din yan balwiya so di mata huldi adid na kang gilabukon. Ka liwagan tan wala ka ay abutan ni kapakatarag kang hilabakan nasang otwa oras o di ka simbiyang sa Jumat. So tigwala sa Quran na ayam anan sa giyong tuwa ya ayyuhalladhina amanu idza nudiya lis-salah min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa dharul bay' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hey miya maratia
Igira ni pananawag sukala wala. Ko alungan na Jumat na kasay kano sa kasungyo ko mga masjid asumbe ang kano sa Jumat nagutapal na kaniyo so kandigang. Kagina ni mapiar kano amay ka katawan niyo. Faida qudiyatis salah fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Andai ka pasad usambayang namia pasad so ayam manane na di ka pa kay so ang ilabak pura-pura kano si kuleo lupa na paluluban niyo. So limo wala riski wala. Nagu paadakalan niyo so kapudin niyo wala ko kapenalamatin niron kaangka nung meloy ang mga tawat ni tagumpia. Miya ka ito akuan oras ka ipungo kapag bangiron sa Jumat natama sa kapapasado taw simbayang nagito buy hali di ruwa di pa man nakapaya ba di ngalabak. Namin sa pa nagyuto, so mga tawa ay amanan yan na dagendak ang galabak, na daun tanan wala aging ito kararangitian, kapimbara yan sa alungan na mori, kasabapad no to ko limo wala, na yung busyo sabad na apiapan, ay amanan yan, na alungan na Jumat na di pa nangendak ang dagang, api-apiag bangan na, itataros yan, bulabo, igira, malay, customer, na di niyang atawan, na miya kasugok sa miya kalalado sa duiso di ayamalang na kasabapan sa ipagbungyan si kunara ka jahannam. Piya kalakanan dataranan abkulo la mga bangsa ko amay kasutaw na dinyan ayamanan na porgan swagaman yan nasa katanong mambu na pinapartano ko mga tawa di kano di galabag ko di matakamas wa so mga ban Israel aming galabag benar ko da sirang galabag ko Sabto nagiya piyangile ni ran sa ukiti kapamaga kaliran kapaga kalan ni ran unso Islam paga kalan ni ran sa Allah at arati tigilan ni kana ba kami minggal baga Sabto na hadiya mata na akad nakaya katawan wala ayaw ta sa bapagyang hilabagiran na surungan niran sa limpangan agiyang ko alungan na Sabto na ino kagiya palesiran biya maloy mimbo baloy amo mga bangsa ko apong makinag namya po po suras tano wala sangan wala sa mapi ako ginyo ka pa makinag kung pinalamatan tan wagi nga kirk sa giyang nga stasyon aso gobernador sa Ranao o kinibgan niya sang oras tano asan nga maliwanag serbisyo si kupagtaw balasan si ranon wala sa mala mapiap sila muskan ulangon wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.